Hello mga bay, naatay bag-o nga video karon kay naatay paborito ni Inday Kanding, ni Inday Kabkab. Di ara ang atong paborito nga jarjer, unsa pa na ubang nga term ani. Bisan unsa basta kay mao ni ang dahon nga akong ginasabsab. Og daghang salamat di ay kang Francis, Eric, ang iyang YouTube channel sa una is Lafermet. Unya, karon kay nag-ilis na po siya og unsa gani ito? Gay farmer. Ano man to no? The gay farmer. Basta ako lang ikuan to, i-comment lang ako, pwede ko kabaw mo edit ug asa ibutan. O syempre natay lami kayo nga iparis dire. Sponsored by EGK Limpangong. Diara mo na lami kay Paris ang adubong manok. Nya dito man nagtapok ta karon day itlog ang the best food nga iparis. So akong gilain ang ahos kay kinahanglan ipa-brown sa nato ang ahos. Aya na to igisa kani nga gimix na nako nga mga lalang mananap. Di ay sibuyas bombay, sibuyas dahon, kag sili nga unsa ni, sili nga haba, nga green, kag carrots. Oh, sige, mag-start na ta pa-brown na nato ang kuan ang atong ahos. Let's go. Init na ang atong oil. Kinahanglan init ang oil. Hindi na ta mag-need og luwag. Atur na siyang iuyog-uyog hantod mo brown. Palihog ko sa gulay noy be. Gulay noy please. Gulay kay brown na ang atong ahos. Brown na si ahos. Wait, sige ikuan dito buhos. Buhos store. Sige. Asa ang bombayan Nana dira tanan. Okay, muna na siyang igisa tanang lamas. Ibutang na dahil mo ang itlog. Wala lagi post ni nga video ay. Saan naman tong post ani? Di siya ma-post. Isaon na lang ni Ron. Di nga man adto para ba ko sa silingan kay manuktok ba ko. Kaya dito tamag samok-samok ani karon mga bay. Dara ihapkok rin nato siya. Hapkok na ide? Hapkok rin na siya. Oo ba? Itlog at kukapod. Dili, lutuon ko din mo ang itlog. Nabutangan nato asin, gamang. Kaya ang itlog na naman ito'y timpla. Butangan lang ninyo og magic sarap baron. O ginisa mix. O sige, ambil na ang itlog noy. Itlog mo noy. Itlog nimo. Okay, ato na siyang i-flatter. Itlog nang. Okay, buo ang itlog nga. Napo, kabuok. Ituyok. Napo, nakabuk na? Napo, nakabuk nun. Dayan nang. Okay, daghan, di kayo nun. Dayan? Mauna to siya. Unya. Mula ni siyang lutuon. I-flip na to ni karon. Dayon, magmukbang na tag. JJ. Mo nila may ipares. Unya, luto na na imong kanon diha. Baka to'y kanon tong tagbalay nga atong atuon. Magbit-bit lang mig bahaw diha. GK, by Jima, by Prodigy, by Cecil, si Tors, by Tors. Ana meron bit-bit mi samok mi diha kajut lang kay maghimo pa kog snack. Okay. Kuning huwaton nga maluto siya. Uy, walay post ang akong video. Ano man ni? Wala ni gawas ang post button. Di siya magpa-post. Magpa-post ang atong egg with vegetable mo jud siya the best nga ipares sa atong jerjer og
kaning mga adobo nga atay, batikon, adobo nga manok, kaning mga sinugbang baboy, mga suba-suba, may lami paris. Mga suba-suba. Thank you kaayo, bye. Bye, Francis Eric. Thank you so much sa imong pasalubong and I'm so happy nga niari ka. Niari ka dahil salamat dahil sa pagbisita. Even so, nahubagan in taon ko, no? Kay ayo-ayo rin taong ingon niya nga. Ready na nga akong order. Nakulbaan dyan ko buntag sa'yo. Kaya nga naibuntag sa'yo nga order. Kay naman gukoy kay istorya ato nga ni order from Becca 4. Abi na ko giari niya yung order. Nakulbaan dyan ko. Okay, medyo okay na iya ilaw. Medyo din nato ma-flip siya nga pinalupad. So, kinahanglan kita og rescue ani para mubali siya. Kinahanglan tag another nga kawali. Agoy, ang akong another nga kawali kay gwapa man kaayo. Naay deliver? Oh, no. Hindi kay gihato day nila. Hindi na kung ugma ba makadeliver. Ingon sa gimino karon. Okay, hala, taas na gid na itong video. Sige, maluto ra na siya mga bay. Ako na siyang tabunan. Adtuon na ako si Siling Diyon sa ilaha. Manuktok na ko dito sa ilaha mga bay. Hindi, sa bag no yan. Tanawa lang bay. Maadto na ko ilang silin. Kay doon raman mi diri ni Silin, ni Jiki. Si Myrna rin medyo layo kay to as tumoy. Sana man itong giagian ron. Masimat lubong taan ng lapok. Itor tamo padulong ila kasilin. Wala ba ko naglantaw sa akong dalan? Isa ha? Naglantaw sa ta sa dalan. Kaya nag-uwan ra ba? Pasin matunong ta dito sa kuan, ibaong. Sa kanal. Sana maning kamukbangers na to nga magpaapas pa man. Asarar. Mega love shout at diha mga kasilinganan. Manabsab mi diri dahon. Dianata. Ayo. Hala, natulog man ni akong isa ka kanding. Uy, kanding, tara na uy. Kung sino to gag-iti na di manok diha. Ano yung manok diha babaw? Dala na uy. Dali na. Naraw, manabsab na ta. Natagakan ko sa itipin. Asa nga iti? Mana ba? Talo to. Ay, grasya na, kwarta na uy. Dala na. Ati ba, nagbidyo pati kay kong nang. Kasi bati ba? Nga bati mo na daan. Dala na. Wala na mabidyo ba? Di ma-post day. Wala gi-post, tanawa. Wala ba? Wa gani post no. Tanawa walay post. Kuan ba nag-record ko dili ko maka-post tala na mo lagi tala na kay sayang ang time. Tala na dai kadyo ra man kay ta dito kay magluto og snack. Mag-snack pa ka? Magluto og snack lang. Di lagi ka batig naong kay bati na nadaan. Tala na dong. Lami beni nimo dong ay kani nga dahon. Unsa tigtaroy ninyo ron? Naon sa unya ra nang mohon oy. Unya ra ang mohon. Ati bay.
Dito na kon. Sakto na mong gisuot kay igang kayo ron. Sa manay, ate mo. Unsa man ka magaon pa ka? O wala day salon tutoy. Hala pag salon tutoy na diha. Oh. Dira si Banabil so chill ra kay. Hoy, ikaw na lang gihulat manang. Mo pa na ipag-abot niya man. Gikan. Ikaw na lang gihuwat taon. Sure. Na lagi sila dito nakapurma na. Nauman na, nagluto na sa kong itlog o gadubong manok. Tala na. O lagi, mag-ilis ako kadali. Pagbalon din na kay bahaw diha. Wait, na Kaya na ibahaw? Basin wa sila kanon dito. Butangi. Dali na kay pag kuan sa gimuha diha kay ako ay maniron manuktok sa mga silingan. Ha? Ambot nga nun eh. Dili mapo, sorry jud kay ninyo. Hala, padayon lang ang atong kuanan eh kay di magid mapost ang akong video. Tala na dong. O tara sige, paglaag mo biyay ninyo umahan eh, sige naglubog. Biyay na, ala o. Na ipag-abot, gikan trabaho. Ama pa day pag-abot. Very good boy. Lakaw, tamiron, matamig si Tihol. Umula ka utaron, ining human kapila ra na mo sa tihol oy. Katong sa kuan? Ayuda? Aw nana karon. Membre pa ko to diha nana. Nakapa-ID na mi day kanang land bank na lay kuwang. Oh. Nagpa-ID mo gumi atong adlaw mo to nibalik migapit. Nibalik migapit didto. Sus, Ginoo nga daghan man taw mo ita tong naratol ko ni tawag din ko nimo. Sunod las duta. Ha? Sunod na sila nito. Oh, tala na. Ay, mag-uban to kay mapatabang ko bitbit sa atong bangon. Ibili na lang ba dito nun? Mag-ilis pa to. Ah, pila maka-oras din mag-ilis di ay. Dugay kinag-ilis. Dali ara di aday sama na ilisa. Ay nabuang di na maligo oy. Ari sa ta sa gawas. Ay duol balikin akong kamera. The legendary Jer magpart 2 gitaron mga bay kay ngano. Ambot nga di ni ma-post siya nga ko ano eh nga video karon ngano di ni ma-post. Munang mag-part 2 gyud ta ani karon si Jer. Di ara si Jer, thank you so much sa tong sponsor ani nga nagikan pa sa syudad sa Davao nga si Francis Eric. Dong, unsa ga ito yung YouTube channel ni Eric dong? Unsa to Dagi Farmer? Giotro naman to niya. Unsa ga ito day? Ang channel ni Eric. YouTube channel ni Eric ba unsa ga ito? Dagi Farmer na pa man siya mga uploads. Mabalik ra na. Nagpahulay ra na, nagpahungaw sa iyang tunga. Mauna nga ni undang. Kay basta mo undang, nagpahulay, nagpahungaw sa mga tunga. Kay na-stress sa mga tao, nga mga badlungon sa iyahang palibot. Okay, mga bay. Pagkuha na mo anak atong Jer is life. Oh, diba nangalagpot na niya itong mga kalawayan. Murag mag-part 2 jud ko mga bay kay mo. Wa siya post. See you na sa atong part 2. Thank you so much.